Maayong adlaw mga bata. Karong adlaw magkat-on kita og color blue. Maglingkod kita tarong og maminaw ni teacher. Ang teacher nagamit og English term na blue kay mao may naandan sa mga bata. Blue. Mga bata, unsa man na? Sakto. Isda. Galangoy-langoy ang isda. Ang color sa isda kay blue. Blue nga isda. Kana, unsa man na? Sakto ka. Alibangbang. Ang color sa alibangbang kay blue. Blue nga alibangbang. Kana, kabalo ba mo unsa na? Nagsigi mo gamit ana sa eskwelahan o sa inyong panimalay. Sakto. Crayola. Unsa may color sa Crayola? Ang color sa Crayola kay blue. Blue nga Crayola. Kana, unsa man na? Sakto. Balyena. Ang color sa balyena kay blue. Blue nga balyena. Kana, unsa man na? Dagat. Ang color sa dagat kay blue. Blue nga dagat. Karon mga bata, atong linginan ang mga butang na color blue. Ang una nga mga butang kay antipara ug isda. Aha man ni ana ang color blue. Sakto ka, isda. Kana mga bata. Ang sunod nato nga mga hulagway kay alibangbang o starfish. Aha man ni ana ang color blue. Sakto, alibangbang. Kana mga bata, penguin o Crayola. Aha man ni ana ang color blue. Sakto ka, Crayola. Sunod mga bata, hulagway sa balyena o sa mansanas. Aha man ni ana ang color blue. Sakto ka, balyena. O ang sunod mga bata, hulagway sa prutas na orange o sa dagat. Aha man ni ana ang color blue. Sakto ka, dagat. Unsa gali ni nga color mga bata? Very good. Blue. Mga bata, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot nga naamoy nakatunan karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Bye-bye!